Basta gani kang nanay sudan ang hisgutan, aw naadjud ka dayoy mapilian. Aw siyempre, sampurado og hama oy atong napilian. Di pod palupig si nanay sa iyang smile. Okay, oy naong di marunong. Hey, what's up mga kanimarunong no? So for today's video, magpalit mig sudan na may nanay. Sa kapamig bungtod, aron makapalit mig sudan. Ako rin makauban no, duha na sila kabuhok si Franz ug si Gabay. What? Oh, si Franz tayo si Gamay. Mo ni ko makauban mga kanimarunong. Kanang naghukas, mao nang bad boy sa daan bantayan. Mubo lang nag-height, pero taas kay nag-pride. Oh, siyempre, mubo kay nag-height, mubo sa nagtintin. Gago! Karon mga di marunong na nato sa tuktok sa bundok. Char, ingon di marunong. Kamaw malagi mo Tagalog. Dito, chamo para jud. So karon mga di marunong na nato sa balay ni nanay. Awa, mao ni inalan sa buntod. Tanawang bata nagtukot-tukot sa iyang tuhod. Sa kumigo, lami kayo minaklin murag model sa rebisco. Di ara ang bad boy sa daan bantayan ng lungkab nagsudan. Oh, sige, tabunin na ako, basing mo nang dadon sa inyo. Bitaw, joke lang ko ha, basing mo tabirahan di balik 5. Aw, siyempre, wala kahit na magdugay di, ano, nagpatakos di ta ni nanay, og balik G's nga sampurado, og parisan ta nagham, og palitan na to balik 5 nga kanon, aw, di lang kayo natudugayon, aw, ato na din i-transition. Aw, mo din itong kaunon, sampuro daw ham og kanon. Aw, mo din itong higo di, aw, kung bati po na siya diya, aw, dara si Bus Franz, aw, unahan na ni Bus Franz diya, aw, siyempre, ilit na magdugay, kaya itong tiyan, gigos lang. Bati po na itong budget meal diha, balik 30 ka pesos, aw di ara kumigo, dako kayong lawas ba, aw siyempre basket sa tadiha oh, 5-5. Ay sis, malargo na lang ta, oy, kayo masukol sa tuwa, siyempre di marunong jud ta. Anak mana, wow, kanindot sa view, oy, murag akong I love you, sayang lang kayo wadawatan nimo. Ilabay ko na dito, mais imo, ate, kaigat ni di marunong, oy. Abito na di taron sa Japan 3rd floor, di ba, nice kayang view, no? Mas nice dito kung madawat siya sa kung I love you. Aw siyempre, oy, di lang kinatudugayon, kay gusla na kaayo. Siyempre at may plastada tong kanon og sudan, labi na diha atong ham. Aw siyempre matik. Aw ato na ng tikman ug sa Bisaya pa ato ng tilawan. Aw siyempre gisugda na ni Boss Franz ang first hungit daw para sa atong mga followers diha. Aw di ara ang bad boy sa daan bantayan, pinaka cute na sa tanan. Aw di ara tong idol kung bati pod di man din ni ka mao mukaon. Aw siyempre gilamian to sa tong kaon diha. Aw lami gyud magkinamot makadimarunong samot natong kukon ay palaman nga pochero. Aw diha rang laay bi ato ning tilawan ang ham ni nanay. Lami man po di ay. Parisan na kanon be. Balik G's lang. Lami gyud ani oy. Siyempre balikan na to murag lami ra man gyud. Siyempre higo pa na tong sampurado di abi. Ana man na. Di ba? Akpan og kanon be balik 5 lang. Birada ihungit be. Kung lami gyud ana oy. Parisan na sa tugham. Siyempre hindi ko na mawa di ato ang kanon og balik murag ganado kay tadi mo kaon ba. Siyempre ato na ipakita ato ang kuan di abi. Tuwang sampurado at tilawan na nato bi. Mati koy. Balikan bi murag lami man. Bati pod kanon balik GSB. Agob lang usa diha tanawa na giukasan pagay na partida o panay nagsinina. Samot nagmagsinina. Bita usapa sa na diha bi murag lain man. Bati pod si di marunong diha pagana gud ni iska ng sampurado ni nanay. Ala, hingta na pod bi. Kumbati gyud. Siyempre ay gimong sabaw ang sampurado ay dili entaw na pagdudugo mga kaygala. Siyempre kana sampurado gyud na siya panglingo-lingo di marunong sa kalami. Siyempre hurot ang bahaw ni nanay ami diha oy. Ala kuya wag ni di marunong. Ibalik hungit bi. Ako lami gid ay. Wow, bati pong ham ni nanay diha. Ngising-ngisihan lang oy. Grabe di marunong. Pre ato ning paspasan para dali na tamahuman. Birada oy, hawan dayon lagi da. Ana. Siyempre man naman tagkaon ug mao ni atong reaksyon. Kumbati okay pod. Siyempre suko kay natong migo di kay atong sa kamigo di dugay kay na magkaon. Okay po nang atong trace diha kay ato na ron ipalit og tuba abi-tabi. Ato nang ipalit og tubig kay uhaw. Siyempre motutoy sa tadiha. Everybody's milk. Kumbati pod. Siyempre atong migo diya wala na dyan na nagkukas-ukas diya kaya hadlok na natangagon sa iro. Matik. Kusugasan mo tutoy di marunong bugnaw. Pugi po niya itong migo diya kay humanam tagkaon diha. Cellphone na po yatong atong bangon. Naong sa di marunong Pogi. Gago.